everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. May of Fortune. Wa ko'y daw tang plano, attorney. Igor agad ko nga mau tanaw sa akong asawa. Dali. Attorney, tuwi ko. Wa ko'y daw tang tuyo. Wa taon, attorney. Anis, attorney. Wa ko'y daw tang tuyo. Wa, kyud. Kuyog na ko. Ha? Oh, Kung ako nimo, paminaw. Kung ako nimo, mutugan ka sinuod samtang kita rang duha karon. Og prangkahan lang tika. Dili ko santo. Kung buotan man ko sa imong pananaw dito sa mansyon, kana tungod kang angel. Pero kamausa ko magbinuutan sa mga taong buutan. Sama sa imong asawa. Ha? Nakakita na ka sa iyang kahimtang karon. Pero sa mga taong bastos sama nimo ug adtong rula, aw, kamausa ko magbinastos. attorney. Pasayluagid ko, attorney. Pasayluagid ko sa akong nabuhat. Ayaw kong kilaki. Kaya ko madana. Pero, attorney, tinuod nga, nagbasol na ko sa hitabo. Nagbasol? Pero hangtod karon nakigtipon gyapon kasi mo kabit. Ah, Paminaw, aron ka baybaw, gimonitor ti ka. ha? Gimonitor? Attorney Anis, nagbasol gud ko. Gani, wa ko ron mahibawon sa ibuhaton. Gusto kong magsulti sa kong asawa, pero mahadlo kong muduol niya. Anis, Di ba nagplano ka nga pangwartana sa Jairin? kuan ka Tubag. ng pagpermero na attorney. Pero karon wa na. Wala kong maguna-una na, uy. At tinuod, gusto na kong mangayog pa sa ilo niya. Pero ako'y naong ikatubang niya. Ako nakita nga, mayo nang iyang kahimtang. Wala ko'y kusog nga mo atubang niya, attorney. Yay, Mao nga, igo na lang ko sa paglantaw. giaktingan na ba ka ko ni Tawana? Aw, mahibawan man ni ron. Natay aton, Asa, attorney. atong i-check kung tinudan na ibang tanan ni mo gisulti karon. Ha? Asa di ko ni mudad ko na, attorney? Siya man ang nagpa-schedule sa meeting. Og niingon na gid siya nga naabot na siya. Pero kalitra man sad niyang gipa-cancel ang meeting kay doon ako na emergency. Mao ba? Imo bang sultihan si attorney nga imo na kong gitug-anan sa tinuod imong pagkatao? Wara. Sultihin na lang uy. Okay. Aron din asad siya maobligar pag-ani sa mansyon. Aw, ayaw lang sa di siya tug-ani uy. Ha? Aron Aron unsa man? aron doon na sa tay kaubang lalaki din eh. Bahalat pa nagsara siyang muanhi. Kuyawan jud ay kagway lalaki din he. Irene. Smart tanan din sa mansyon. Safe ta din bisan wa pay lalaki. Pero Pero dugay pa sa kumakasulti niya. Kay wa pa may chance. Ah, si attorney tingali na. Um, Uy, di man. Huwag mo ko makaila ining nambira. Ha? Hello? Hoy, Angel! Asang imong gwapang amiga? Rona? Ihatag na ko si Irene. Saan man ako siya paghatag nimo? Akong isend? Huwag ko magkabidya, ha? Paistoryahan siya na ako. Masa na mo tuyo? Isulti na lang nako. Asa niya taguis si
Ryan. Oh. Animal na babayhan na. Nagbuwag naman unta sila. Nganong iya magitaguan si Ryan. Hoy, Rona. Saman, nakakaon karong adlaw, ah? Murag kag napas mo? Kaon sa oy? Unsay tuyo ni Rona? Asa ko na namutagoy is Ryan? Ha? Na-missing tingali si Ryan. Oh, Tingali ra, ha? oh. Hoy, Irene. Nga naman ka, nang luspad magkug ka. Tawagi. Tawagi si Rona. Pangutan ako noon sa ginahitabo. Hala, uy. Nagugma pagiday ka itong tawhan na. Oh, Ayaw ka panik niya, oy. Chatan na ako si Marvin. Mas dali kung siya atong palihukon. Ay nalagtawag-tawag atong Rona. okay. Unsa man, ni-reply na ba si attorney? Wa pa man. Wa pa magani niya masin. Busy tingali kaayo. Maogyod. Kay may emergency man to sa ganina. Sa iyang office tingali. Ambot lang. Basta maguhat lang ta. Kay once mabasa ni niya, sigurado man nga manawag yun to. Okay. Ngano ka hangwa pa masin ni Mervyn ang akong message sa? Usa diya nabisihan. Usa di kay problema sa negosyo. Di ko makunahon na ano eh. Lapad lang na suo. Oh, hala uy. Huwag magina mahimutan si Irene. Napalakagig maayo siyang buotang pana. Grabe no? Bisan gitunto na. Bisan giyatak-yatak na ang pagkaasawa. Bisan gigutay-gutay na ang kasing-kasing. Mabala ka lagi hapon. Di kin pwede mo ingon nga. Bahala na to siya. Nga may race siya to niya. Di pwede. Ay. Kalisod pag yun pilingos may kugma eh. Maong nahadlok yung taong kong mahigugma. Kay mapraning sa niya ko. Duda dyan kung gipabalik nila sa mansyon si Ryan. Ngano kung wak mo tubay na ko si Angel? Ha? Karon lang mo. Ryan! Ryan! Oh, nainiabot. Tanaw na to sa CCTV. Si Rona? Nagsigit-sigit oh. Ay, ang dagway bay ha. Nipunit siya bato, Angel. Iyang bato ng gate. Oh, Kibato kinagay ay. panawag og pulis, Angel. Kitay mo sintensya ng bayhana. Gawas niya, Ryan! Irene! Pagawsa si Ryan! Pagawsa siya, bruha ka! Oh. Ryan! Ryan, gawas! Kuyawa! Ryan! Ha? Kuyawa ni mo sa? Di ba? Kamu man ni Ryan ang nag-uban? Anong ani magkamangita niya? Ayaw na lang siyang tabunin pa, Angel. Kaya naiba ako. Nagbalik sila ni Irene. Ni Adini si Ryan. Asa man si Irene? Nga nawa ba siya magawas? Nangita ka na ko? Ni Ara ko. Nga ako may imong pangitaan sa mong kabit, ha? Nga nung ako ay imong pangitaan? Ha? Animal buhay na akong buhak! Ayaw! Ayaw ko ni Irene! Kung wa siya ni mo tagui, hain maday siya! Gaga! Agad! Wow! Kanagin Irene! Wow! Sa'yo nilakaw si Ryan, pero hangtod karong oras, wa pa siya mo pauli! Unya ako ay mo pangitaan? Tungod kay ikaw ang iyang toyo sa iyang paglakaw! Unsa? Ayaw na lagot pa bang buang pa ni Irene? Tug-an na lang! Nagbalik mo! Og imo siya gitaguan! Kaang na! Kaya! Cosby pa! Cosby pa, Irene! And there you have
have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.